Malasa lang ito. Wow! Tagulang yun do. Alam yun lago po ito gini. Lagon sa kato siya. Kaya yun sa natagiya ko ba? Kinihawa man siya. Tayo ako na pimuha na be. Wow! Libre ba siya suntang oh? Ini, marami na nga dilip mahagog sumag-sumbag. Malasap. Dapat mo budi ko eh. Hindi ko na. Samok-samok ko eh. Kaya ko kumban eh. Gigil ko muna sila ko. Wow, kumban na. Mukhaan ba? Uy, hindi niya. Balita. Uy, ikaw muna na day. Oh, amay ka na ngawat ka. Ikaw to na ngawat tagi no. Unangat lagi ko wala ko pang wifi. Abi lang tagi to. Ako pa do pang wifi pod. Na tagi to no. Nabot na. Susuwakan nabot ta puto. Ano ako to? Ngat. Tingog. Buwa na ako to. Papakin mo ng tagi. Ang ginong antarang ma takpan ta do. Sumpan man. Kinaabon tag ngawat ani ba? Dalagan ra siguro kay kayo sa ako tagi. Nya, karahan po ni kawatan. Dihagyan ako itumban ang wa na lagapak. Tagi nilo. Yatay kuha niya oh. Ikaw mo good. Ano ako? Pareha naman takawatan dua. Mas mayo ani. At nyan rin sa ubos. Ditagis pikas dalan ba itong pusang ulo. Layo pa. Kung makuha na ito ng saging, gawa ko rata na. Sayang kayo pay-pay ng tao. Siya nga eh. Gasi dyan. Kuha na girop. Takpan na ginawa ko na. Tayo sa pikas dalan. Huwag ko lang. Awag ko lang. Gaan ang gura ko na eh. Pagkawati ko na. Ini totoo at yan. Dari na ito magi tayo. Tuloy ito lagi. Pusan ito ang kubo. Kaka, nabigid pa ko na. Bili na sinak eh. Sakpan ta. Oh! Anong na eh. Una na ba eh. Tro, dengan dua mereka bulig yang kuha na yun. Nana dyan. Sus, niya. Pusan na eh. Wah! Ha? Uy, dali!